RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Wilma, ginaingon, wako'y tuyo nga mahitabo ta kay bana ka sa akong pagkumangkon. Apan saon taman, natintal magyutang duha. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, nahuman na gid kog ligo. Presko na ang pamati ko sa akong lawas. Og si Dong Roman, nagpaabot na sa among kwarto. Ipakaon ko na rin niyang akuha. Kay humot man ni kay bago kong ligo. Mugawas na ko din sa banyo nga nagtapis lang ining tuwalya. Oy, saman to. Nakatapis na ko ining tuwalya niya, wako'y panty og bra. Pabor ni Ron kay tuang mga bata sa eskwelahan. Kami na lang duharo ni Roman sa bahay. Oy, dahil, nana de ka dia day, badak ang ligo. O Dong, may kay naghubo ka ng dangan. Hala, wa man lagi na mutuskig ang imuha, Dong. Murag batanginan bagong nakuha day, tanawa. Ni po murag ni aksyon o hilis saon. Ganina na kong hapyod-hapyod ani. Wa gyud ni manghagis ning wa mangisog ning batanginan na tanawa. Ako'y hapyod anak para mo strong na ha. Pero unahan ni kaon ang ako, ha? Unahan ni kaon. Hubuon ko nang kitapis na kong tualya o niya mo plaster kong higda. Kalami. Kanon kayo. Pichi-pichi. Luyat na day kaayo. Sige pati laig maayong ako. Ay sigkatawa diha. Uy, naunsa ka man. Purmas imo ba? Sa imo. Ay, parang ikaw nga nadulot lang. Hala no.
Ambi mi, hapon tanang imo aron mo strong na ay sig paghinaway diha. Aron makuanday na sa kuha. Hato ning hapyod-hapi uron ha. Kaluyat na sa dani eh. Ay hapon lang ni. Daman gihapon. Kanon ko ni ha, bahalag luyat. Di, gyud kaayo ingon kagahi, pero sagdin na lang. Huy pa day. Namurag balon ba, huy pa. Wa gyud oy. Paita. Na. Ni strong na gamay. Paspasan ta ni mintras tuskig pa. Ha, okay na ni masud na ni. Sige, paspas day. Sige. Kada. Nasod. Na. Mura magiluwa. Naunsa naman eh. Galain, oy. Mura magiluwa sa imuha inigutong mo. Waning kamot lang kita ani. Sige, paspas day, paspas. Kada. Yehe, hiya. Kuya, unsa man day? Nabisbisan yung imo ha? Oo, do. Nagawasan ka? Nakaabot ko sa finish line. Igog yung nagausan ko. Miluyat ang imo. Kuko ng agi. Ha? Paita. Murag tabako ang gidagkutan o. Naupos. Ay, salamat din taon. Nakagawas kita ni mong gana. Happy kay Kuray. Happy pod ka? Sukad lang ka na edaran, no? Magsige na yun nagtiko ko ang imo, no? Lagi. Ang imo sa jigig nga. Edaran ka. Ay! Isa ni Darana ka day. Sige, gyapon tukar imong gana sa sex, no? Mao nga paningkamot, yun uy nga mustrong sa ng imo, kay ganahan man kog jirjir. Mao tingali nga, wa pa ko magminupos, kay sige pa magtukar ning akong gana sa kuan, oy. Unya, usab ta, ha? Napanay kasukol ang imo? So, tutuki ko, no? Hato ko nung hapyod-hapyo. Sige, hapyod. Oh, oy, si Manong maron. Ang imong igagaw. Ang paninggit man. Ang paninggit si mga si Manong. Tens, magkaayon sa magkay nahitabo. Oy, kadiyot sa, oy, unsay toyo. Unsa? Nag-away na sad si Sarah nga imong anak ug ang iyang bana? Ay, laki gaw. Ay, ambot ng anak ka, eh. Magsige mo na sila away sa iyang bana. Unsa ba sa ilang awayan, oy? Nangabit na sa tingalis bador. Basin, ako bitang pangutana, di man matubag. Magsige mo naghilak. Di na kuno sila mo uli sa ila. Ay, baya gyud oy, nangabit na sa tingalis bador. Salbahe sa gyud ning tawhana. Di gyud matagbaw siyang asawa, makalagot sad. Ako bitaw siya nga gingnan, nga buwagan na niya ngayang bana, eh. Di man sa siko, no? Ay, tada gaw, adtuon tang imong anak. Tada, gaw. Sara, pag umangkon takas pag-agawan, busa mag-uol gid ko kung maproblema ka na sa imong bana. Usa tukan sa tinuod. Nangabit na sad og balik ang imong bana, no? Wa naman noon siya mabalik og pangapit ya. Wa na mo balik og pangabit? Oh. Unya, unsa ba na inyong giawayan, ha? Ganahan masang magsige mig churcher. Nya di maguganahan
ganahan nga magsigig ingon anak god. Hapdos kayo mga ngangako. Ay, pastilan. Kana raday hinungdan. Mabunyog manggutahan ng halos kada oras tiya, oy. Hapdos kayo. Karon lang gani, oh. Ngul-ngul pa man gani ning pamati na ko sa kuha. Anong ingon ana man sad ka, uy? Ako day sarano, hilig baya kog ingon anang butanga, pero La, wa may ngul-ngul, uy. Lamian man ko. basta, di ko ganahan nga sigihan ko og ingon anaon tiya. Kon maon na, dawatan na lang sad unya ang mahitapos umaabot nga magabit gid og balik ang imong bana kay magpangita magyud na sa pirmig lawas nun nga kalipay. Badur. Mao na pa. Hangtod ron. Pagod mo uli sa Rasbay. Ay, baya, mauro ba nagkadunay taon, ninyong awayan taon, ha? Palibaran ka, kada oras sa gukang mo, Jer. Madahan na lang, good. Grabe sa di mo, eh. Grabe sa kay ka. Bisag, usal yung kaadlaw ka, but Jer, ka usalang. Okay na, bro. Sa kaadlaw, bro, katulo ka, no? Na, di ko mabuhi ana pa eh. Sa usak adlaw, usarag mo Jer. Bisan kaupat lang gud, labi minus pa na. Kaupat. Oh, grabe yun. Ako, upat mo na babae ni mo. Kaupat sa kapantagakan. Kaupat. Ako do, di pangamog, no? Wag yung kamliwat. Wag kamliwat na ako, no? Ako do, di ko kaingon anak. Mga ano nga, halos kada oras ka mo Jer, ako di mama ni mo sa usa ka adlaw, tunga ra yun. Ako mo Jer ko, tunga ra akong ipasod, tunga. Tunga ra di pa, kahinay sa di mo pa. Oo, tunga ra. Pero, kada adlaw tunga. Hindi na ko ihurot. Tok ka na sige ka, ano ko pa eh. Tukskik na sa niya mo, tukskik na sige mo. Uli sa ko ba? Tuskik pa mo na lansang size, no? Murbida. Uli na ko kay, basi no, tuwa na sa bahay si Sarah. Murbida. Uli sa ko ba eh. Tuwa pa sa ila si Sarah ang imong asawa. Na ako, aron tambagan ta ka. Nga ayaw lagpug sang imong asawa kung dili siya ganahan. Halos kada oras ka man sa demo Jer. Ayaw sa din anaa para dili mo mag-away ba? Tiya. Oh, unsa man? Nga naman ang tinanawan mo? O, man ka magbrati eh. Oh, Tuga na yung bobs eh. ay, gigam gidin akong lawas. Aron ganahan mo Jer na kustiyo nimo. Biguta pati mo lawas tiya eh. Badur, ayaw kong kaksa. Ang imong kuan na bagid sa akong, ay, kanap na feel cute na ko. Ayaw dong. Huwag mo kastiyo. Ayaw Atas dong, kwarto na. buutan magkadong. Abo. Ayaw dong. Lami kamu dagat tila. Bisan, idaran na katiya. Pero busok pa kayo. Lami. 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 Kadakuan ang imo. Taas. Dako. Tambok. Tanana. Tuskig. Murag bato. Ipasod na nasa kukuan, be. Rami, sige patya. Sige patya.
Ay, pati ato. Mas maayot ka mo, Daras. Ah. Kaysa imo pagkumangkon. Kani ka na, kani. Di ka balibaran. Alibi. Basta nagtaro. Sige na siya. Mo na ni. Karoon. Nati ko. Kalami. Lami, badur. Sige, Badur, buutan mang kadung. Buutan kadung. May nahitabo gyud nabo ni Bador nga bana sa akong pag-umangkon sa pag-agawan. Natintal gyud taon ko kay mahilig magka-isjirjir. Human sa dahitabo na usban pagyus kadaghan, kay giganahan man sad ko niya. Mga kato mga kasama, ang kaagi ni Wilma, dinhining tulumanon. What's the style? Nausban og kadaghan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.